Naingon din niya ang pulong. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulong, mga igsoon. No? Nga diin ang Espiritu nga mao ang gahom kamo karon nga nagpakadungog mikunsad na, no? Gibautisman kamo, mikunsad na diha sa tagsa-tagsa kaninyo, mga igsoon. Unsa dinhi sa 45. Ug ang mga magtutuong may circumcision nga nanguban kang Pedro nahinga ngangha nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man usab di ay diha sa mga hintil, mga igsoon. No? Nahingangha, mga igsoon. Kay sila nakabati man sa mga hintil nga naglitok sa laing mga pinulungan o nanag-ambahan sa Dios. Unya si Pedro mingon dinhi sa 47. Aduna ba'y makasanta sa tubig aron dili kabautismuhan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo kasama kanato, mga igsoon. No, ang pulo aduna ba'y sama niini sa atong gibuhat, aduna ba'y nakasanta, mga igsoon? No? Wala, no. Tungod kay kini atong ginabuhat, sa topic 1 hangtod karon nasabtan nato nga din ang Dios mo'y nagtawag. Kung ang Dios nagtawag, ipaduol kamo siyang manalaban nga gipadala nga iya sa Dios, wala gyud makasanta, mga igsoon. No? Una nga di niningtak na pasalamatan nato ang Dios, no? Sa atong tibuok nga kinabuhi nga din ang Dios, mga igsoon, mao gyud nagabautismo kanato, mga igsoon. O gibubo niya iyang espiritu nga mao ang gahom nga diningon siya din nga din sa Filipos 4:9, no? Pabuhat na diha kaninyo, mga igsoon, no? Buhatan yung nakita, nadawat, nadungog, no? Kaya ako makiguban kaninyo hangtod sa katapusan, mga igsoon, no? Mao na nga din bilang pagpalikon, pagdugang ihatag na to sa igsoong Ray Kabasag, mga igsoon, ang ubang pagpalikon, mga igsoon. Dugang pa bang igsoon, no? May tungod sa pulong at natungod karon, may tungod sa bautismo. Ang bautismo mo ni siya agsaad sa Dios nga matud pa ang iyang espiritu papuyon sa matapos sa kanatong pinagi siyang pulong. Ang Marcos 16:17 ngadto sa 18 matud pa niya dinhi. Ang moto magpabautismo maluwas. So ang inyong nadawat karon mituo mo, gibautismohan kamo. So ang saad sa Dios matud pa niya maluwas. Amen. Amen. Dugang pa diri sa lahan matud pa niya diri. Apan ang dili mo to paghukuman sa silot. Katong wala mito paghukuman sa silot matud pa sa pulong sa 17. O kanila nga mo to mo. Mununot kining mga ilhanan sa akong ngalan ni Sos, sa ngalan ni Sos, no? Sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. Sa ngalan ni Sos pagulaon daw katong nakadawa sa gisa sa Dios nga matud pa nga sa diha nga mituo nga nabautismuhan sa ngalan ni Jesus pagulaon nilang mga yawa matud pa sa pulong, no? Amen. Nagasulti sila mga bagong sinultihan. So katong mga pulong nga gitudlo o itudlo diha kaninyo kining tawag og kinagong pulong muna siya mga sulti bagong mga sinultihan, no? Makakupod sila mga bitin. So mga bitin aduna siya gitawag og dili ni sa literal nga bitin. So aduna may bitin nga literal kanang nakamang siyuta. So ang gisulti dire iniingon nga kita gid mismo tuyon nga to kikap, tuyon na to kunit. Dili makakupod sila mga bitin kanang kung maga-emergency, no? Ug kung makainom sila bisan unsang makahilo, dili sila mga daot. So kini sa mga makahilo, dili pa ingon nga gumikan ka kanang butanga makahilo ako sinong kay dula ko ingon dili. Kung makainom sila bisan unsang makahilo, kung maga-emergency nga makinom ta, dili kita mga daot suma sa pulong sa Dios, no? Ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot o mga ikan. So ang suko sa Diyos, kinahanglan kita nga ipandung ang itong kamot samaan. No? Sa kanay mga masakit, so wala tayo ipili ng sakit nga atong magapandungan.
So halos diri sa ato nga ginawan katunan di pagtuwa sa doktor, no? Aw pinagis pagminsay sa maing balita, ug pinagi sila siya pagtuo og muli nagaayo silang masakit. Ay lang mga balatian sa ngalan ni Jesus. Ug idugang at sunod. Ito atong paminaw na pulong sa Diyos mo. Sa diha si Juan nagabautismo. Ug kung siya ang gingon diha ngadto sa katawhan. Ang Juan 1:33 to 34. O kini ang gibautismo diha kaninyo. Ang ibasa sa atong igsoon ang Marcos 16:17 hangtod sa 18 kini nahimong natuman diha kaninyo. Amen. Atong paminawon ang pulong sa Dios nga gisaysay sumala ni Juan. Ang Juan 1:33. Ako gayod wala masayod kaniya apan siya nga nagsugo kanako sa pagbautismo sa tubig. Mingon kanako, siya ang imong makita nga pagkakunsaran o pagapuy-an sa Espiritu. Mao kana siya ang magabautismo diha sa Espiritu Santo. Amen. Mo kini itong nadawat, Espiritu Santo. Kay ang buhat 1:8 sa diha kakunsaran ang tao sa Espiritu Santo, makadawat siya og kaog. Amen. So ang katumanan ana diha kanina. So ang katapusan diya sa matag usa kanato advice pinagi sa pulong ang Filipos 4:8-9 buhatan na ninyo. Buhatan ninyo ang inyong nakatunan, nakita, nadawat ug na hikap gikan kanako kay ako magauban kaninyo hangtod sa kahapon. Okay, diya matag usa kanato. Ang iyon ko kamo labi na sa mga batan-on, walaon na nato ng 8-8. Walaon na nato ng budot kay basi baya. Ato ta kanunay sa gingog sayawan. Kanya kung ato ta sa sayawan ug mahulog taon angin. Ato kita sayawa. Di ba? Mo na gakini isip advice sa matag usa kanato, gakini pagbautismo karon. Padayon ta man ni pag-abot ato dito sa chapter. Padayon na nato pagpasabot kung unsa ang bautismo ug giunsa ug unsay inyong nadawat. So, basig ano na pa ikadungag ang atong host minister atong ihatag ang Biblia. Mayong buntag no sa tanan. Amen. Ani kita nagkalipay din ang Dios mo gi naghatag diha kaninyo og mga sad uban kanatong tanan. Amen. So kita sa bautismo ni Juan no. Diin kita karon nagasunod ni kita sa bautismo ni Ginoong Hesukristo. No? Amen. Wala na ta bautismo sa Dios pinaagi sa paghinulso lamang. Kay nagingon si Apostol Pablo sa Roma 6:3-4 nga kamo karon sa diha nga kamo nagasunod diha ni Kristo so gibautismohan kamo sa kamatayon o kabanhawan ni Ginoong Hesukristo. Amen. So siya og ang Espiritu Santo ikabuo na sa matag usa diha kaninyo. So kinahanglan nga si diha nadawat na nato ang Espiritu Santo. So paano nato ma-prove nga naa nato nakig-uban ang Dios pinaagi na sa atong mga pag-uhat. Diha nato ma-prove nga nagingon ang Filipos 4:9 nga buhatan ninyo ang inyong nakita na dunggan na hikap diri kanako kay ako magauban kaninyo hangtod sa kahangturan sa inyong kinabuhi. Amen. So salamat ug dalaygon ang Dios ning kabuntagon. So diin siya gyud mo'y nagamando pinaagi sa atong mga pagbuhat. Siya gyud ang giya ug dalaygon ang Dios ug maayong buntag kanatong tanan. Aman, salamat Lord. Nini karong nga kabuntagon. Salamat Lord nga ang imong gisaad nga moong balang Espiritu Santo nga nadawat sa mga igsoon sa pagtuo din sila midawat sa imong pulong. Ug ginaot amahan nga pinaagi sa ilang mga pagbuhat. Ayaw silang pasagdi uban kanamo. Ginaot Lord ikaw gyud magagiyaw ug magamando sa matag usa kanamo sa among mga pagbuhat ug pinaagi sa ngalan ni Hesus. Kay ikaw lang ang amang Diyos ug pagkasalan. So una kita, di na kita. Dili na kita, Juan. Diala mo, diala sa mo. Ay, Ayla sa pungkaga, Juan. Di na kita, Juan. So una kita. Sa Diyos, dawat sa Diyos.
Ligo. Ang maligo. Okay para. Maligo. Katong maligo, kadali kay. May naay wala na bautisman. Katong tigulang? Do. Wala lang to siya yung gabi. Wala lang siya. Asa gabi eh? Balik sa gabi. Tanaw lang pa daw. La nag-swimming sila. Ha? Ano dito na mo? Wala swimming. Daplin! Maligsan! Nabaw kayo. Hugas kong dagat. Nandaduha ko, basta. Maligok ka. Wala mo nagdalag ilisan. Di ka maligo, bossing? Di ka maligo? Ligo na to. May short ka man. Ha? Ligo to. Wakok na sabon.